Mayong buntag. Ali na. Mamahaw na ta. Mangaon na ta. So, karon di ay nagluto kog kamuti. So, mo ni parisa na to og gatas. Lami kay ni siya pamahaw. Mahal na magud kaayong bugas. So, mo ni atong nagkutaw ta ani og gatas. Paborito gini ni Maria og sa mga bata. Lami kaayo. Ali na, mga unata. Paborito gining Maria. Uy mamang, Maria ali na, mga unata. So ganinang buntag guys, mao ni akong giluto. Wato lang ning sliceon og gagmay, kanang nipis lang gyud kaayo. Then ato na yung ilunod sa nagbukal nga mantika. So ato lang iniiniton ang mantika. Ana, nagbukal-bukal na siya guys. Then ato ni siyang balihon kung murag ng brown na. Yawa ning Viber ning tingog man apil. Dayon mag-init din tag tubig aning guys. Kay magkutaw tag kape ug gatas kay paborito gining Maria. Guys, nagbukal-bukal na so ato ni siyang ibton. Magkutaw na dayon ta kay paborito ra ba ni Maria. Oh, dira, di ba guys? Oh, naluto na. Oh, nangaon na may anak guys. Oh, di ba? Oh, lami kaayo. Ali na guys, tana, mga unata. Ali na. Mga unata Maria. Mamang, dali na mamang.